Kuan. May. May. Kanang. Oo, ito lang, Ken. Nagproblema naman ang kuha nga naan. Tanaw ko sa Facebook karon ba. Dagka naman mo si Mamista noon. Problema naman. Asa ko pa ito ginamos ani. Ay, problema lang dagan mamista. Ang ato, ang importante diha. Nga makaluto kag ginamos. Ay, dagan baligyan sa merkado. Sige lang, Ken, kay kung unsa nga luto imo nga, ang ako mao ra gid pinaisan lagi ang ginamos kanang giputos og dahon kay para makahinumdum ko sa akong pagkabataan sa una sa elementary pa ko gaga-eskwela ko. Akong balon pinaisan nga ginamos. Ayo. Kini na ako'y yatag ni May. Oh, unsa man daw? Yata na ko si mga May kay kining mora gyud ato ang pangitan nato. Mora gyud bulad ra gyud. Oh, sus, lami na kay nanong. Lami na kay sa lala. Oh, bulad gyud ato ang kanato. Mas maayo pa na dong kaysa ginamos. Oh. Bulad. Oh. Sus, sangko sa langit yun akong kalipay na dong. Tataon sa Tilawi. Gambi dong de. Oh, tilawi. Tapos, tigil, lami na kita tanan aning. Grabe Pero gyud ang ato. problema lang dong. Tamis. Ang problema lang dong nato. Ano? Kay daghan mamista lagi ingon ni Josephine nga kuan ko no, daghan mamista. Okay naman na sila. Ako lang nako ingon sa imo ha. Na may tarong to sa likod. Kuaa. Ikarga sa imo sikat kay mamalit ang ginamos mo sa merkado. Wala matay taro, May. Ako ginoo ko kita ko ato berkado bay. Gisyo. Kay sus ginoo. Wa ni ginamos. Mo na akong problema doon. Kay dagan na mamista karong fiesta. Nga walay na ginamos. Asam ta bang ginamos? Ang dito di kag sa merkado di ay. Manto ra lagi grabe na kulbot-libot ya sa likod. Wa gid kala nako makita. Di ato di kag merkado. Pero sige lang kay ako mo tugig si Dodong nga. Tay tarong to sa likod ikarga sikat kay ato tantong malitos pikas merkado. Tay daghang tong ginamos. Kay makapalit si Dodong. Ato lutuon. Sipin, may mamuluto sipin. Parang saluhan na to tanan. Pero ang problema lang ta, kay ang bisita ni Sipin, na mga sakyanan, asam na to iparking. Dito sa highway, bawal na ba dito? Basis, kamulos lang kaon rin sa atong handa nga ginamos. Ang ilang sakyanan, gipangguyod na sa ati eh. Walay problema sa magguyod ang ilang sakyanan kay daghang sila porta malukat man to nila at least nakakaon sila ginamos pero ginamos kadaghang kay putahe gikan sa adobo ang ginamos halang-halang nga ginamos gikan sa lumpiang ginamos di ba okay kayo Ayo. asa may maayo og ang ginamos og kuan ato lang kuan para madaghan atong putahe ginamos himuon na tong sarsyadong ginamos or sarsyadong bulad. Oh, O, di ba? As iskabitsi nga bulag. Okay kayo na, di ba? Okay na. Oo. Ang ato lang Pero, ang ilamang panginamis na kay coke mampod. O, di ba? O, at Ang least, ato lang. nawala sa kidney na. Dili maka-kidney. Kaya nga no, kuha na siya, kanang maka-UTI lang. Ano yung tigpapapil? Ikaw ba naman itong part 1? Ay, waka ko kabalo nga, grabe naman ang kinaog ginamos. Ay, wama ko kabalo nga, siya di grabe naman yung kinaog ginamos na sa likod. Bukod karong UTI. Kung na resulta sa ginamos. Bantaw nga lagi nakuhaan sa kong ginamos sa dilain. Bantaw na ito kaginihan yung nakita na purong-purong. Nagbukot ng tuwalya. Balik kita doon. Tata to. Ito, bukbakot. Naon sa kutsira nga ni. Gusto ba niya ito ginamos na? Naon sa kutsira ka ganina. Pero wala rin siya makali. Kaya nga no. Susama na siya nga. Grabe naman binukot. Ito na tatata. Ay, magkuhan na ta. Kanang sa tawagan na. Ato ta sa perto. Sa mga nga. Sige, masigbukot sa habol. Kuha, naon sa magka. Ay, kuan ko lang ipaluglaw na ko siya. Nga naman. Grabe na kinaog ginamot. Naon sa pagkatanga. UTI na
Bantor mo pagpasya. Di matulong yung Aminin kamot. mo, ta. Ang katong mong mamamista eh, diri din. Hindi mamamista din eh. Kaya ano, imbis ka mo sa UTI. UTI na nun sila. Simba ko lang. Tao. Ano sa man? Studio.